Ini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka mahan ang gitanggong karon human dagmali ang hinigugma sa anak nga babae tungod kay nasakpan nga nag-date dito sa usa ka coffee shop sa barangay Guadalupe sa Carcar City. Giingon ang amahan wa masayod nga adunay hinigugma ang iyang 16 anyos nga anak babae. Anong report ni Femari Dumabok? Nakuha ng video sa usa ka customer sa coffee shop ang pagpandagmal samahan sa kadate siyang anak. Parehong nag-edad og 16 anyos ang anak ug ang kadate niini. Sa video makita nga gisumbag samahan ang batanong lalaki sa bisan asang dapit siyang lawas. Gigong gihapak pa kini og gahi nga butang, hinungdan nga nagkadugo. Ang nangulata ang nasikop sa mga pulis. Mobile patrollers padong sa usa ka barangay. Unya nalabyan nila ning mga grupo nga dunay commotion. Unya nakita dito nga gipara pud sila atong nay mga tao nga nagpatabang. So pag naog nila nakita nila nga dito mismo gakamulo pa to og kanang hawid sa maong batanon. Matod sa 37 anyos nga amahan, nadala lang siya sa iyang emosyon. Dihang siya mismo ang nakakita nga dunay kadate ang iyang anak nga babae. Matod pa sugod niyang gitiman ang iyang anak sa edad nga 2 anyos sa dihang nibiya ang inahan niini. Hinungdan nga kanunay siyang mabalaka sa kahimtang sa anak. Akong natanawan nga ako mang anak nga nag-date niya. Tapos ang akong anak mag-istoryanay mi nga wala man siya uyab kuno. Wala man siya ang iyang istorya nga wala siya uyab kuno. Mao na nga nasakitan ko nga nganong wala mananghil ang akong anak o hasta ang laki. Wala mo tingog mao nga akong nasumbag. Tapos nasumbag na ko kaduha ma'am. Tapos nakita ko gatong dili coffee stirrer butangan ma'am. Tapos mo to nga akong nahapak sa ulo. Matod niya, madawat raon ta niya nga may hinigugmang iyang anak, apan unta nitugan kini sa tinuod. Nagbasol siya nga nadapatan niya ang hinigugma siyang anak, ug nangayog pasaylo. Mangailan ko pasaylo sir, kay nadara ko sa akong emosyon. Tapos ang imong anak, nga mananghid nagtarong sir, okay ra kay sir, basta ato ipakasal, minor pa edad. Walay problema na sir. Basta mananghid lang ko tarong sir, isip amahan. Masakitan lang ko sir. Kagahapon sa hapon napasakaan na og kasong physical abuse sa violation sa RA 7610. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.